Mukapin sa usa ka libo ka mga pasahero na stranded sa nagadayang pantalan sa Central Visayas base sa listahan sa Philippine Coast Guard. Pantalan sa Dakbayan sa Sugbo, gisiradan, humankan sila sa Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa tanang sakayang pandagat tungod sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Sayra nato ang detalye, pinaagi ni ining report. Nagponsiso kini mga pasahero sa ticketing office sa gawas sa Pier 1, Dakbayan sa Sugbo nga namasin unta nga makalukat og ticket apan pakya sila sanglit gisuspenso man sa Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa tanang sakayan pandagat human gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang tanang dapit sa Central Visayas. Ang uban na niguro na lang nga magparibok silang ticket aron siguradong makasakay sa barko iniglurang na sa Baguio. Di na lang yun ang kumuda mo lahos og pauli kay kuwang sa may biyahe. Aron wa nay mga pasaherong masaag sa Cebu Port Authority kon CPA. Gisiradan ang ganghaan ini alang sa mga tao. Ang mga barko lang makita sa pantalan nga gipanggaid na nagpaabot kanus ang makalawig pagbalik. Samtang adunay dagha mga pasahero nga gikan sa ubang mga dapit nga nag-stop over lang unta sa pantalan sa Cebu City ang nangatanggong tungod sa daotang panahon. Sa Cebu City Sports Center, nagpasilong ang maabot sa 320 ka mga stranded passengers. Lakip ang mga kapin sa usa ka gatos ka mga Boy Scout of the Philippines nga gikan pas Iloilo City ug mopauli na unta sa Surigao del Norte apan wa makadiretso sa ilahang connecting trip. Uya kami pababayain ni City Mayor Rama og ingon man sab sa DSWD nga mao'y nagkupkup sa amo nga gi-rescue kami from Terminal Port number 1 nganhi sa Abiliana Sports Complex. Hamugaway ra hinuon ang kahimtang sa mga stranded passengers diin giatiman sila. Sa Cebu City LGU pinaagi sa paghatag kanila og pagkaon, pamahaw paniadto og panihapon. Ni suporta usab ang DSWD Regional Office sa ubang mga basic needs. Aron adunay privacy na usay modular tents nga kapahuwayan sa mga stranded passengers. Stranded kami isang Sabado pa lang. Sabado pa lang? Oo. Biyernes kami nagbiyahe, stranded kami pag-abot sa Sabado, stranded kami sa Subong. Antuso na lang yun sir, gana naman dire. Ihatag tao, provision tao kanang food packs and kaning mga evacuation sites para sa kaning mga stranded. Yeah, ni-augment po ta o klase-klase po nga mga hygiene kits po. Gawas sa Cebu City Sports Center, aduna usay mga pasahero ang gipadayon sa mga tuhaan sa Mabulo ug Tejero. Sa datos sa Philippine Coast Guard, maabot sa 1,295 stranded passengers sa Central Visayas. Samtang wa tuguting makabiyahe ang 200 ka mga rolling cargos, 34 ka mga passenger vessels ug 53 ang nakapangita og luwas nga dapit nga kapasilungan. Very strict po tayo dyan. Nasa memo circulars po natin na bawal po talagang lumayag. Pinagbabawalan po lahat natin ang lahat ng uri ng sasakyang pandagat para lumayag. Sumala ni Coast Guard Commander Mark Larsen Mariano nga tanama sakayan sa dagat ang higpit yod nga gidid-an sa pagbiyahe. Hugot usab nilang gibantayan ang ubang mga mananagat ug kadtong mga sakayan nga posibleng mupalusot sa pagbiyahe. Wa hinuoy na talang maritime-related incident ang Philippine Coast Guard apan hugot kining mipahimangno sa katawhan. Alam naman po natin na may sama ng panahon. Yung mga passengers po sana nakikiusap po kami na wag na po sila munang pumunta sa mga bilihan ng mga tickets at ipagpaliban na lang po muna natin tong araw na to. Hopefully by tomorrow we will have a fine weather already. So we'll just wait for the update coming from Pag-asa, sir. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.